Kubuas na. Di ata si Babaw. Pre, patong ka pre. Wala mo ito. Wala mo. Pre, ka na. Bisa ka sa pre. Sundog ka. Ay, tago-tago. Anong tago-tago ka? Gawasin mo. Gawas. Sundog ka. Pre. Ay, pre. Unyara ko pre. Unyara pre. Ay, ako yun sa may inong tatawin pre. Among ko ni pre. Pre. Paminawas pre. Paminawas. Ay, tago-tago. Pre, mamong ko pre. Paminawas. Wala ko sa atin yun. Andiyan may naaway ah. Ay, paminawas pre. Ay, mo. Pre. Huwag kilabutan ni pre. Pre, puti ka na ka pre. Ayaw pre. Pre, ayaw yung tawag. Hatay si Kataw. Ari ka mga pre, ari. Hindi na pwede ma. Ari, sakay ka pre. Nindog bagay pa to. Sige, sige, sige. Nindog bagay to. Sige, sige, sige. Ano yung magda? Ini rason ni perto ini penaon. Untuk penaon para naik excitement ba? Atay guys.